Gilusad sa San Carlos City Health Office kung CHO ang Chikiting Ligtas sa usa nationwide supplemental immunization campaign batok tipdas, rubella ug polio atong Mayo 2 dito sa Barangay 1 Cavite. Ang measles and rubella kon MR vaccine gihatag sa mga bata nga nag-edad og 9 hangtod 59 ka bulan samtang ang 0 hangtod 59 ka bulan gihatagan og oral polio virus vaccine kon OPV. Ang maong kampanya dungan nga gihimo sa tanang barangay health center sa Dakbayan ug magpadayon hangtod sa katapusan sa Mayo ni tuiga. Si Merle Franco, Nurse 3, National Immunization Coordinator, ningon nga ang kampanya gitumong sa pagpahunong sa transmisyon og outbreak sa polio ug tipdas viruses. Dugang ni Franco nga walay natalang kaso sa polio ug tipdas dinhi sa syudad. Gihimogatan nila ni SP members Dr. Jose Carlos Villarante ug Dr. Wilmer Yap ang kabahin sa Mandatory Infants and Children Health Immunization Act of 2011 o RA 10152 nga nag-require sa tarang bata nga nag-edad ubos sa 5 anyos nga hatagan sa basic immunization batok sa mga sakit nga mapugan sa bakuna. Preventable Diseases, VPD. Dapo kayo ng matabang ka ninyo. No? So, hinaw, ihatag iyo kung yung sobrang yung masilingan o no? Wapang nakapintirin ka ron na magpapakuna sa bata kay Maura ng solusyon. Kaya kanina na sa kita, kagihimong bakuna, walay tambal, hantong karon. Bisag unsa sa science karon, wabi nila na hinuhan o tambal antibiotic para patay sa kagaw ng polio para sa Giawag ni City Health Officer Dr. Ernie Lawrence Portuguese ang mga ginikanan nga pabakunahan ng ilang mga anak ug ningon nga dili ang virus ang makahatag og sakit sa bata kung dili ang komplikasyon nga dala sa virus. Si Leia Marie Olvido, ginikanan sa 7 ka bulan nga si Ray Jam, nga gihatagan sa OPV, niingon nga iyang gipabakunahan ang iyang anak alang sa kompletong immunization nga gihatag sa City Health Office o garon mapanalipdan ang bata gikan sa infeksyon o komplikasyon gikan sa makatakod nga mga sakit. Una sa tanan nagpabakuna ko kay para ni sa kayuhan sa kong anak. Ug usa pud kanang ang mga sakit gudron dili na kumpiyansahan gamayng hilanat lahi na jud di nagid para san una na hilantanon ta madalarag kuan-kuan kanang gamayng tambal karon grabe na gamayng sakit murag mo na akong gilikayan na makuyawan ko kung hilantanon maadbog hospital na po dako na pagbalayran mo nang ni-decide ko na bakunahan akong anak. Ang Vice Mayor sa lokal kagamhanan sa siyudad sa San Carlos ni saulog sa iyang ika-57 nga adlaw na tawhan ni atong Abril 28 ni tuiga. Ang mga kawani ug department head sa lokal kagamhanan inubanan sa Pinta Flores Dance Company kun PDC nanguna sa mob dance alang sa surprise greeting nga gihimo dito sa City Hall lobby. Emosyonal nga gipasalamatan ni Carmona si City Mayor Nato Gustilo ug ang katawhan nga nagpaluyo sa maong sorpresa, nagtinguha usab siya nga makahatag og mas maayong serbisyo sa publiko sa umaabot. To all of you, mga palangga na mga sa City Hall, thank you very much for the first time nakapalag ninyo ko mga department heads. But anyway, this is a very big surprise and I know that I love you very much. I hope na makaserve pa ninyo much better in the future. Thank you very much. Ang San Carlos City Public Library mihatag og nagkalain-laing reading materials sa mga bukirang eskwelahan sa siyudad pinaagi sa community outreach program nga gitawag og Brigada Aklatan niadtong Abril 27 hangtod 28.
Ang duha ka mga benepisyaryo mo ang Quezon National High School sa Barangay Quezon o Bagunbon National High School sa Barangay Bagunbon. 16,607 ka mga libro ang gitugyan, 300 G sa Barangay Bagunbon National High School o 297 sa Quezon National High School nga naglangkob sa mga textbook, reference books o mga magazine. Si Mariza Villasor, assistant principal to sa Quezon National High School, o Gomelin Birondo, teacher 3 sa Bagunbon National High School, nagpasalamat sa lokal nga kagamhanan sa San Carlos o sa City Library sa pagpili kanila nga makadawat sa mga libro. I would like to extend my heartfelt gratitude for choosing Quezon National High School as one of your recipient in Brigada Pagbasa, no, and surely that these books is very beneficial to our learners. And also thank you for our Honorable Mayor Renato Y. Gustilo for his advocacy, no, of giving books in every school. To the LGU San Carlos City, especially to our Mayor, Sir Renato Y. Gustilo, and to the SP member, and to the head of the City Library, Ma'am Stella Fitiluna, for giving us the opportunity to share the sources such as books, newspapers, magazines for our students. And it is of great help for us, especially to our learners. Ang mga librong nadawat makatabang sa mga estudyante sa akademya o makahatag kanila og dugang nga kahibalo. Si City Librarian Stella Fetiluna, naingon nga tumong nila ang maservisyon ng mga eskwelahan o barangay library sa lagyo ng mga dapit sa syudad, pagpaduol sa mga servisyo sa library sa syudad, ngadto sa katawhan, o pag-ani sa mga estudyante sa pagbasa. Malaumon si Fetiluna nga sa sunod nga donasyon, makahatag sila og daghang libro, ilabi na sa mga estudyante nga nanginahanglan, o nga maservisyohan ang kadaghanan sa komunidad. Ang mga bagong napili o appointed ng mga opisyales sa San Carlos City Government Employees Multipurpose Cooperative na numpa atubangan ni City Mayor Nato Gustilo ni Atong Abril 26 dito sa Cafe Cugina, Barangay Palangka. Ang maong oath-taking nag-formalize usab sa election o appointment sa mga bagong napili, re-elected, reappointed o incumbent ng mga opisyales sa San Carlos MPC. Si Rayjan Lim, San Carlos MPC Chair, niingon nga sulod sa 33 katuig, ang kooperatiba nagsilbi nga tigpahulam og kwarta sa mga kawani sa lokal nga kagamhanan ug miserbisyo usab sa mga kawani sa nasyonal nga kagamhanan nga nagpuyo sa San Carlos City sulod sa kapinapulo na katuig. Dugang panilim nga tumong sa kooperatiba mao ang pagtabang sa mga miyembro sa pagpalambo sa ilang socio-economic na kahimtang, hinungdan nga 80% sa mga serbisyo nga gihatag niini mao ang pagpahulam og kwarta. Matud usab niya nga lakip sa mga nahimo sa San Carlos MPC mao ang pagtukod sa building sa kooperatiba kasikbit sa Maria Awani Hotel og City Hall. Iyang gitumbok nga nangita sila og laing sources sa income generating businesses and divorce o mga investment aron mapalig-on ang operasyon sa San Carlos MPC. With the support of the LGU, let me take this opportunity to thank everyone for all your hard work and sacrifices. So, dili mahimo ang large-scale co-op with 100 million assets. So, for the first time in the history of San Carlos, we are now 100 million. We have now assets of more than 100 million. So first in San Carlos, we have been demoted cooperative to all other cooperatives in San Carlos. Ang miyembro sa kooperatiba ug aktibong nagsuporta nga si SP member Victoriana Cabili, mipahalipay sa board members ug mga komitiba, malaumon nga magpadayon ang operasyon aron matabangan ang mga kauban nga empleyado. So I am so proud of you. I am an active member, although associate in this Sankar Gym, even when I was out as a lay person, I still continue, I did not withdraw my savings. Misaksi usab sa oath-taking sila si City Vice Mayor Christopher Paul Carmona o SP members Jeffrey Hidalgo o Benito Y. Gustito Jr. Ang mga miyembro sa San Carlos City Master Choral na nirepresentar sa syudad ato sa 27th Panaad sa Negros Festival Choral Competition, mihatag og kortesiya kang San Carlos City Mayor Renato Y. Gustilo niatong Abril 26 sa buhatan sa Mayo.
Ang mga grupo, 7th place winners at 12 ka-participanting local government units sa Negros Occidental, din ang Kabakalan City mao ang grand champion, gisundan sa Victoria City ug Bacolod City sa 2nd ug 3rd place. Si Jan Nelen Cabugwas, San Carlos City Master Chorale Conductor, mapasalamaton sa syudad sa pagpili kanila aron musalmot sanglit unang higayon pakiningan ng apil. Mapasalamatan usab siya nga na-discovery ang daghan pang local nga mga talento pinaagi sa suporta ni Mayor Gustilo, Tourism Office ug mga miyembro sa choir. Well, this is the first time we have joined the San Carlos City for the choir competition. I'm happy na we discovered the talent of San Carlos through the support of Mayor Gustilo. And we're happy to Ipaambit usab ni Mayor Gustilo nga mao kadto ang iyang unang higayon nga makasinati sa panaad sa Negros Festival isip mayor. Lalipay siya nga nakasaksi nga nagbunga ang kahago sa mga San Carlos Senyos, gidasig ang grupo nga magpadayon sa pagpractice aron sa sunod maapil na sa top 5. Si Jemilyn Aranas, usa sa alto voice singers, naingon nga nakigtigi sila sa mga eksperyensyadong grupo apan gipakita usab nila ang ilang labing maayo. Si Jennifer Sabalia Paran, Tourism Operations Officer 1, ug staff nga si Otong Bacornay sa local nga tourism office, miuban sa grupo atol sa pagbisita. Ang batan-ong local dance sport duo nga 6th place winner sa bago lang natapos nga panaad sa Negros Latin Dance Sport Competition, nakikita kan San Carlos City Mayor Nato Bustilo ni atong Abril 27 dito sa Bukatan sa Mayor. Mapasigarbuhon si Winros Mimbila, usa sa mga coaches ug SPA specialists sa nakaabot sa mga mananayaw atol sa kompetisyon ug padayon nilang gamiton ang ilang kahanas aron mulampos sa pagsalmo sa ubang mga kompetisyon. Competitor sila sa Latin Dance Sports Juvenile Category wherein sa 13 ka competitors ang atong duha ka bata naka-place og 6th place during panaad sa Negros. Napasalamat jud ni sa LGU San Carlos because usa sila sa nintabang sa mga bata nga ma-hone ilahang expertise, ang ilahang creativity sa dancing. Then, need jud nato suportahan unsay mga activities sa LGU San Carlos, no? Kay naman tayo mga learners nga pwede pa dyan natong mahone ang ilahang mga skills. Giubanan nila ni Jennifer Sabalia Paran, Officer in Charge sa City Tourism Office, Staff Otong Bacornay o Co-Coach Charlene May Tormes, sila si Peña Flor o Norbe atol sa ilang courtesy visit. Ang City Social Welfare and Development Office kung CSWDO o ang San Carlos City Anti-Drug Abuse Council kung SCADA nagpadayon sa ilang house-to-house monitoring sa mga nakahuman sa Community-Based Drug Rehabilitation Program kung CBDRP sa Barangay Bulwangan niyatong Abril 24 hangtod 27. Si Laverne T. Rigor, CBDRP Focal Person o CSWD Social Welfare Officer 2, mingon nga ang resulta sa ilang monitoring makatabang sa pag-ila sa klase sa atensyon nga angay ihatag sa kahimtang sa mga bepesyaryo sa CBDRP hangtod nga matapos ang duha ka tuig nga aftercare. Matod usab niya nga ilang irekomendar ang mga benepisyaryo nga hingpit nga nagbago o naglikay sa paggamit sa ilegal nga drogas ngadto sa ilang barangay o lokal nga kagamhanan alang sa trabaho o skills training. Si Edena Dagundon, CSWDO Officer in Charge, ug iya mga staff ang nipahigayon sa interview samtang ang SCADAC nipahigayon sa surprise drug test. Mitabang usab sa house-to-house monitoring si Barangay Kagawad Ray Gonzalez ug ang mga tanod sa Barangay Bulwangan. Midaog ang Team DepEd Batog Gaisano San Carlos sa score nga 100/89 ni atong Lunes sa gabi Mayo 1 sa nagpadayon nga Mayor Negustilo Cup 2023 Basketball Tournament Inter-Office Category dito sa Barangay 3 Covered Court. Si Clint Mee Flores, mao'y top scorer sa dula nga adunay 25 puntos, samtang gisunod usab ang dula tali sa Transcycle ug Central Philippine State University. Ang San Carlos United Players Association Incorporated, uban sa koordinasyon sa City Sports Office sa lokal na kagamhanan, mao'y nag-facilitate sa torneo. Gipresentar sa CAI Basketball Team ang ilang kadaugan sa gipahigayong Basketball Tournament Open Category ngadto kang City Mayor Renato Y. Gustilo niadtong Abril 28 dito sa Mayor's Office. Ang
mga sangupit nga grupo midula sa mga torneo ni atong Abril 16 hangtod 26 ni tuiga dito sa munisipalidad sa La Libertad, Negros Oriental, di nadawat niini ang 40,000 pesos nga premyo. Ang coach sa team nga si Attorney Joseph Mark Antonio nagpasalamat usab kang Negros Occidental 1st District Congressman Gerardo Val Mayor Jr. ug sa lokal nga kagamhanan sa San Carlos pinanguluhan ni Mayor Gustilo sa suporta nga gihatag niini. Para mo hatag courtesy call sa mayor kay nagpasalamat mi sa support sa city sa mga tao sa San Carlos sa pagduwa namo na champion mi dito sa open competition sa basketball sa La Libertad. Actually, ang gitalang ko naman ko is Team San Carlos. Oo. Kay mostly ang giapila naman is Intercity na tournaments. Oo. So after sa katong sa La Libertad, we've been invited to participate sa Gihulgan ug sa Ayungon so far. Ito usab sa City Administrator Attorney Stefano Libutan Jr. sa maong pagbisita.